Gipasabat ni Jesus ang kahulugan sa sambingay. Mateo Kapitulo 13, 18-23. Busa, paminawa og kan ininyo konan sa ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa tigsabwag. Ang namino sa pulong mahitungod sa paghari sa Dios apan wala makasabat, nahisama ni adtong daplan sa dalan nga nasabwagan og binhi. Miabot si Satanas, ug giilog niya ang pulong diha sa iyang kazengkazing. Ang kabatoan nga gamay lang og yuta nga nasabwagan sa binhi mao ang tawo nga nakadungog ug miidawat sa pulong sa Dios nga may kalipay. Apan dili kini kinasingkasing, busa wala mo lungtad ang iyang pagtuo. Sa pag-abot sa kalisod o paglutos tungod sa iyang pagdawat sa pulong sa Dios, mibiya siya sa iyang pagtuo. Ang yuta nga may mga tunukon nga sagbat nga nasabwagan og binhi mao ang tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios. Apan tungod sa mga kabalaka sa panginabuhi ug pagpaningkamot nga makaangkon og baandi, nalimtan niya ang pulong sa Dios nga iyang nadungog ug wala kini namunga sa iyang kinabuhi. Apan ang maayo nga yuta nga nasabwagan og binhi mao ang tawo nga naminaw gayod ug nakasabat sa pulong sa Dios. Namunga gayod ang pulong sa Dios sa iyang kinabuhi. Ang aban igo-igo lang ang bunga, ang aban daghan, ug ang aban daghan kaayo.